Hello mga kabaan. Ang mga tanod diri oh. Sa tatas sa talang mga tanod. Oh, tanod sa bahay. Oh. Gipakyaw ni mong Gipakyaw. Akong isda gipakyaw nila na. Amo rin, sugbadon. Naidag ko. Oh. Apa ti lamiya ginoon. Kila ko kutbot. Di ba sayot. Balik sa mo, kila ko kutbot. Kutbot sa. Kabang. Oh. Wala na rin kung amigo kabang. Oh. Dajere. Hindi kabang kay sulaw ba? Kita kayo. Kila ka butbot. Ayaw po dai dili ta nagkilaw Oh, bot-bot. dili na maglalog kabang. Oh, pati nindot ta gyud do. Yan ibang oh. Kila butbot. Kila galog. Baang yun mga idol, mga kabaang. Kabang, shout out. Oh, Ako pa ni Paul. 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 Dodong Konde. Dodong Konde. Dodong, shout Ay out. konde. Batang kabang. Ang karaang karaan nga tanod. Ayaw do. Kalma, relax. Video pa niyo kay wapil po ko dito nila. O video siya. Oh, ganito sa kay wapil po ko diha. Ano? Padayon lang na. Eh, mo Paul. Request Gigi, ako giti. Ayaw ba? Oh, kayata. Ikaw, Sadar. Ikaw, Sadar. Oh, ano ba? Ano ba? Ano ba? Unsa na matao ni Aroy? Taga nagwarta ni mo Aroy. Ito mo na ano ba? Ano ba? Hello, dami ni. Kabang! Vlog. Atas si motor ring, semoga ni motor ay. Oh, kaning usapon ka vlogger oh. Vlogger oh. Shout out ni Kabang ha? Boss ka ba? Salamat ninyo mga idol. Kabang. Share mo edit man ani. Share mo edit ani. Oh, mabo pa kayo. 2 minutes pa. Pila man ka minutes na eh. Oh, laming taas na ng 5. Wala na edit. Mangga, kita suon mangga. Oh, kana. Kana may nindot challenge. Nindot kani nga challenge ginoon. Sige, Roger. Ima kabang. Sige. Salamat sa inyong pagpakyaw sa kong isda. Kabang. Oh. Okay ni Pon, pati ka. Oh, sorry lang niya. Pon. Oh. Kuha ko magkauban dito to laidi. Oh. Trail sila. Tuwa de sila. Kuha ka lang dito. Dapat pagkaon dito ko nagsetat sila nga. Ato pa din ano ko kahapon naman. Alangani na. Oh. Trail mi gawas mi dito pero lang manggagong. Oh, lahos dito. Ubos lang miking, aluyo lang miking. Bilit ko gag Oh. Nay gamay kay gagmay lagi kayo. Ah, nabali na noon. Oh, tayong todlo. Nabali na. Ang imong konsumo, gagmay, imong ibaligya dagko. Oh, kay hurot. Gagmay dato imong ibaligya. Hurot na kong baligyan dagko. Gamay po galing kung imong ibaligya gagmay. Sige mga kabaan, dili ta magdugay kay taas-taas na tong video. Bye-bye. Babay ka bang? Bye-bye kabaan.